Yan guys, part 2 na Unsa to yung mga kabats YouTube channel. Please follow my Facebook page. Eric Kilot ang traditional. Eric Kilot ang traditional. Part 2. Pagtagad ba? Sa una, ito sila, murag lahat. Ito sila. Dito na pagpikas. Oh. Kita mo. Ulang dito mo pagpikas. Ulang. Ya katong magkaroon takot nila. Tawag ko kami na rin. Dali na direct yan. Tawag ko ito ni Kuha lagi. Ni Ray o ni... Oo, mabot sila nang adto. Awak ka to, Ray? Mabot mo nang adto. Makakita sa video na video. Balik sila. Siya pa yung nanawag sa Kuha niya. Siya wala. Sila nang adto. Siyempre, karong April 30. Tapok daw. Taya ni... Isa itong taya. Biligas. Sisir? Wala man sisila to. Doon Basig- itong Cebu. Basig Basig padala lang. Naanam po ito isa yung hingan lang. Siya pa. Huwag yapon. Ganun mang wala ako. Wala nang tao. Ako natapok na ako. Dahil si Joseph. Karoon lang. Si Joseph Archaga. Naman siya kundi Dahil o. siya na. Siya. Tahan na. Pagbuhangan na. Tahan na. Daghan ka nag-iutag. Ipalit ito sa mukha. Tahan na Di siya. ba ka manigarilyo? Basta mo. Inom. Sa Di una. ba ka mahubog? Pumugpog sa hay. Sigarilyo, wadyo ka ka sigarilyo. Wala. High school pa ko pero lain man. Mag-explain ko sa imo mga paminawa ko, ha? Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kay sa kalawasan. Dili lang para sa imo nga apel po ko. Picture tag duha kay ato Ganito rin. kinsa di kailan man ako. Kani dire mo ni balay-balay si uric acid, kani sugar. Ay kalimot ha? Uric acid, Si Kuha Ganito to. rin Nagsibo sugar. ko. Manager na dito. oh. Kani uric acid, madre ang sigarilyo inom. Tilira? Sigarilyo inom, Pag-ulang ba? masaya Ulang sa sa limamo. Madre. Dire sa pika, sa sugar, may just saging pans, juice. Ha? Medyas, Hindi na diyan po sila Madali, kailan ba kay sugar, Iwang ba ko sa una. sugar na soft drinks, ha? Kailan din. Kape juice, ha? Di mo ka mga pe. Guys, isa ni guys. Sahay, Per moment eh. Kalimot na ng uban kay Scanier. Baya taman first year Scanier. Si Jiso Enriquez. Mo may tumudugo, sticky. oh do ba. Nayagi pa. Babag ka to bata-bata pa Hinahinay sila ang no? undang inom ko, Pagka wala video yun sa ipadulungan. Si Anari. Wala yun ipadulungan. Pag maningil na sa sigarilyo, inom, kung naa, pero pa itas to mo yan na. Si Dumdum nakita ay may diri sa kuan. Davao. Nag-drive siya. Buwang mo. Nag-drive siya sa iyang iyaan kay kurang ko sa Dix no yang iyaan. Murag diretso. Ayara? Last Tanam ko sila balay das GCIS. Last na mo kita ni Dumdum sa Kamay. tubig na mo. Yan na lang, mabungkag ni siya, kaya di ni siya mabungkag. Mga na yung makabungkag sa itong tingin, paabot sa panahon ha. Ah, Davao pa ko na. Ano yung osteoarthritis ha? So, inainita sa itlog manok ha? Itlog, manok, ginamos, bulat, uya, pasayan, alimango. Itlog Balot, sa ha? itlog sa baboy o itlog sa kanding doy okay ra. Ano ba na natandog? Agay! Sakit ay. Kung gagawin tanay, kaya baga namang alkoholan eh. Hindi na bungkagon, mabungkat mo eh. Ay sa dali. Ato bang rin na atong videohon. Hindi kabot sa panahon ali. Hanap ko na imong video. Sakit ay. Okay guys, mo na ito ang pasintiron. Kanawang itsura noon. Mas pa-drawing ba? Ato ipakita ni Juan. Pulas in the morning. Itong DJ sa Wild FM. Nandun mag-ilaw mo. Dili na yun, kalimutan ko. Kalimutan ko. Si Corazon. Uric acid ang alimusan pa. Uric acid, sugar. Ha? Yagun Madre niya. ang mga inom sa ganito. Katong iyang Dire soft drinks, kape, juice, sa. nadatugan sa truck. Soft drinks, kape, juice, sa. Ha? Natanan chewin, arthritis. Pati kamot dire arthritis na, ha? Pati liog, pati kuwan. Si
Joy. Tuntas kong buhok. Joy nga. Tambok gani na siya. Importante na po nas dabo. Mary Joy. Agay. So, pwede ito na. Agay. Higit kamay? Pag makakamukha kitlog man ako karon sa manaha. Kita na buntag. Ago. Manggang hilaw ayaw ha. Sinobra. Maoray ampay Ayaw ba na? man yapon. Naray punuan to sa yang tukaran. Na ayaw sa kawk isda nga na ay imbis ha. Nasigig panapa. Mabaha itong sapa sa Magallanes ha. Mga anday sila dito. That's 93. That's 93. Agay. Lagi kinakita ang jugo ninyo ba no? Di nakatilaw jud hinong ka. Agay! Kaya sa ramuto niya lang ko ba nga. Nya Ito na, naman ito yung muhang number. number. Muhang live ni mo to. Balag mawala, importante ka tong number be. Oo. Kaya maabot ang panahon din. Ito na nawag ko. Sige. Ginhawa sa, ginhawa. Patay ka may sara. Nikamot ng judesal, nikamot po ko rin tanggal ang imong dipate. Kaya-apel ko na ning natulog. Ipangga muna na mo ay. Pangga mo gud nimo ni, ang pangga gani di ko na pailagtan. Ayaw bunali, oh, pinangga kini mo no. Oo. Grabe. Grabe. Karon mo tani tiil kay mo ni nagpasaan sa tong lawas. Oo, good. Hapit bulan na siyang lubog ba? Di nakalakaw. Kay mo nadadali. Akong gi o ay sa kaon ko anya pag laga o gabon nga ihumo Uy. ihumo na imong tiil sa gabon kanang igo nga maagwanta ang katam. Gabon daw mang. Ha? Samot mo ka. Bawal na. Gabon? Musamot na dili maayo yang god. Rider na. Maningil na, madugay pati sakitan na, mabukat na yung tiil, mapanood nga live. Rider na. Og naay ni ayo ana buinas ra to. Hindi siya na lang na to karang kuan. Tuba-tuba. Dili ko na siya pwede basaon ng tiil. Mahagotag sa dili udto hapon gabi bawal yung maghimasa hapbat punas ligo. Mahagog sa dili. Kaya ang tawag na niya pas mo sa kusog. Bawal ko na ha? Gikan siya, di ka mag-basketball, maghimasa. Bawal ko na sa busa. Una. Kay pag maningil na siya, bumuto o tagpas mo sa kusog, Mauna na ron. dili ta magbasa ug udto hapon gabi. Para pag di ta mo tuupas mo sa kusog, padayon nun ang pagbasa. Ana ra para walay. Di ko mutuwa ng pas mo. Magbasa jud tayo kung mag-basketball. Pero pas mo sa kusog na sa busa. Oo, jud ko gyud. Ginasus. Ngayon ka, dili na. Sige. Wala, padayon na. Pero once maningil na, matagbaw ka. Adto na umangga na yun. Ayun lang, mas mga tao. Gusto ka itong Kasi hilog pag mo. ganito, ano yung sumangga? Matyo, Ay, kantam niya akong pulis. Hilig man na. Pag mo kanta, mo support yun. Hilig po may kanang tanaw yun. hilig siya kanta. Amatyoris mo na. Tawag ng tangalan mo na. Ito pang, Basta mga amatyoris, bisag ginagmay premium mo ito gina. Lingaw-lingaw ba? Kumaga sa basketball ka, bisang kapoy ka. Amo ato jug basketballan. gani katong kami, nga. Ah, Dula to kong anak, laki. Itos kasuga. ah. Gabiin na kayo, ala, atog yun, kita na og basketball. Kung gani, kanong hilig-hilig ba? Matog yun ta. Kaya ma-enjoy man mo ang paminaw. Ano bang okay mong lawas, kaya matanaw ka. Nabinag na player dahil imuhang anak, o imong pagmangkon, malingaw ka. Oo, yun. Mukha ba niya? Iyog na ay magbinanggaan, maapil po kagkasuko. Hoy, natural naman na. Saan mo, naniko naman to. Huwag kita rep. No, ano na yun? Katong dito, kaya hapit na sa amo, kahit yung champion sila. Apit. Okay, ang
taga Amoa, kuan po to, mga bap-repiri ba ni ato po dito. Nya. Nga, kauban, nagutos lang seminar sa Capitol. Klaro mag-ayo nga, pabo sa itos pikas. Klaro Dahil kayo. dito ay nakasugal. Natural man ang tawag, pero mailahan na nimo koy. Nay something ng prepiriha eh. Kung sa pikas mo bangga, murag di ka kita. Kung dili sa pikas gamay bangga, mo pito. Uy. Rep. Klaro mo gito, yapak man tong kamot. Sa tulo nila, katong duha mo diferensyado. Ah. Ang isa,